everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Okay, so karon, human naman tagpangaon. Mag-inom na ta. Unya mag-video kay na ta. Why problema? O video kay? Kubati kay ano Sandy? Mao gyud. Sige, kay andam na ko. Wow, unsay katahon nimo Andy? Pahinungod din ako nimo, Miss Babes. Unsa lagi? Himayang nahunlak. Unsa? Andy? Basig na pa kayo sulti. Ha? Lagi. Pahinungod ako nimo. Pati kayo. Okay kayo. Pahinungod gyud nako, ha, Andy? Lagi. Akong ipahinungod nimo. Sigbalik. Okay, fine. Sigbalik. Sige. Imo, Chris. Masay kantahon nimo. Yun na. Ang akong kantahon kay... Asa? Unsa uyaron ko din natong number do. Unsa ka? Ang title... Unsa lagi title, Chris? Ang title... Kinsa siya. Kinsa siya? Siguro ka? O lagi. Kinsa siya. Nganong nagbuhi ka. Okay, sige, Patik. Unya ikaw, Franco, unsa may kantahon nimo? Kuhan, kining... Okay. Kanta. Mao ni akong kantahon. Sige na. Naanay lang Andy o Chris, ang imo nanaywa. Sige. Akong kantahon. Kuhan lang, kining... Unsa lagi, Franco? Ang title, Hagkina. Ha? Unsay title? Hagkina. Uy, ka mga weird ba yan ang kantahon ninyo, uy? Di mo ko ka-relate, ana. Mao ba, Bibs? Mao ba? Kuya huwag good. Pero okay ra. Ang importante nga, malingaw ta karon. Ya, sugdan ko na. Unsa? Sugdan ko na ba? Kapela lang kay mas nindot. Sige. Ingon sa gimino karon ning kalagko. Daw na bilanggo in town so sa kadamgo. Wana masayod kun unsay angayng buhaton. Handomon ka ba, kasilagan ka ba, o kalimtan na lang. Pak. Ibuong ko kanta ba to, balak to. Klaruhan. Di klaro ang kanta to, Franco? Bida. Wala kayong mga kamay dyan. Pakpak sa mo. Oy. Nga ni unong mga ka-auntie? Tayo pa, huwag akong dugan. Ha? Kanina, tatagan di kang tubig, ha? Kaniyat lang yun. Diyan ang tubig, Inom mo na. Ikaw mangguan. Gifeel man ni mong maayo, Andy. Guan. Sige na, Andy. Inom na ng tubig, sige na. Uy. Pag-sure di, uy. Unsa mo kayo, nanagod, bida. Ti mundugan? Abaya, no? Peligro at kihon ka na. Ay, hapo-hapo na lang na nato imong dugan, di. Ayaw na, babes. Samot akong emotion kun imong hikapon pag yun. Mao ba? Sige na, inom na. Ambi, Salamat ha. Relax ako ha. Sige. Relax lang sa di. Kalmo lang gud. Unsa mo ka. Kinsa man day imong hinungdan ato, ha? Sige, balik. Giingnan siyang para imo to. Unsa? Katawa niya, part. Appear. Ikaw, Chris. Unsa man? Kanta na ka? Chris! Pwede kayo. Sige. Sugdi na. -1. Ready? Sige na lagi. Randy na Randy? Spinner. Ready na sa -1? Ayaw lang sa pitang spinner na to. Umili ka butang jury. Kita lang di rin. Unsa mo ka. Okay, larga. Hebol. Nga mahalon mo ako samtang nahilayo. Ganun ka. Uy, Chris, gano'n ka nalila? Bido. Ano mo ka? Di ko lang kapungan. Ang akong kaugalingon. Badi ay. Sige. Kailan ta ng luha ni mo, Chris? Ayaw, Franco. Pasagdingan mo ba ang akong mga luha?
Sa ano ko, bida sa nimo. Sa inundang bilak mo ka. Ha? Usa, Chris? Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Sorry. Sorry, ha? Bida, ano man ka? Chris, niya ta din niya rin magsadya to. Ang hila ko noon ka. Sorry yung kayo. Nadalan yung ko sa akong emosyon. Pabitay para good. Klarohon sa dato ni Be, Chris. Kinsa magigipahinungdan nimo atong kantaha, Be? Ay da. Waoy, Miss Babes. Para tong Franco? Joke lang to. Okay lang yun. Nadalan yung ko sa akong emosyon. Adin, giluiban ko sa akong palala. Mao ba? Ay, tug-an na las tinuod, Chris. Uy, si Franco, di ba? Ay, dili. Oy! Wa mi relasyon ni Franco, no? Wa mo'y relasyon, pero type ni mo siya. Mauwaw ta. Hanggang dyan na lang. Wala na. Na. Igo na mo anak, babe. Ay, dili man good Franco. Kay gusto na sa gid namong masuta ba? Unsa gid ang gibati ni Chris? Kay syempre tanawa ra gud gipatud-an ko na sa iyang mga luha, di ba? Okay na lagi ko, ha? Sige na, padayon ta. Ay, di na lang ka mo angkon nga si Franco ang imong gipahinungdan ato. Oh, sure di abas. Uy. Pero may pagbati gyud kang Franco. Yay, bida. Timang minoon ka, babes. Bida sa ng istoryahan na ko na. Ay da, katuwaan lang Franco. Mao. O gusto na pud ko masayod. Di, may gulo mo, di ba? Galar ta ba, Chris? Di ba, Chris? Yes, Franco. Agay. Bida. Wapo maulis Franco. Kilaag kinabuhi. Si Franco ragi paglaom na kung asinso yung kinabuhi. Ang swerte niya sa akong anak may magdana ko nga tos pagka-milyonarya. O kanang bayhana kanayang maasawa katong babes nga usa ka milyonarya. Nga maasawa na siya katos babes maasawa sa akong anak. Luwas miya ng among kahimtang rong giahak. Parihas mis manok ba? Kakato ka. Murag kining akong anak. Kinayog lihok ning kagwang Tadjawng dako. Gamito nun tanan niya yung dagway kay bisag di kayo tantong taas ng akong anak pero tutuki lang. Maibog ka. O kana mao si Franco ang akong anak. Okay. Ako nang giipisan ninyong mga baso. Cheers! Okay, cheers. Okay, cheers. Okay. Imo nang turn, Franco. Ikaw na mo kanta. Unsa kito title sa imong kanta? Kawan, hagi na. Hagi. Karga. Sa makadakan. Wow! Love you, Franco! Unsa to, Miss Babes? Love mo si Franco, ha? Miss Babes? Tinuol ba ito ako na bati? Miss Babes? Mahal mo si Franco? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.